So yes, magaglaad kita no. So for today's video is ako ra isa charing. Bitaw guys, kauban ako akong anak guys. So nako ipakita sa inyo different kinds of houses nga talagsaun na jud siya guys. Very maka-proud jud ang tubod guys. All the barang guys belongs to Lanao del Norte guys. Is nag-prepare jud sila sa ilang mga unsa nga produkto ang naa nila guys. So kani siya guys is kahumayan. So tsada jud kay siya lang tawon. And kita nga ignorante for the go. So Araw na nakita. So ayan na guys, picture na tayo diri guys. Nakabinta ta ning orasa kay wala kay tawo. Kaya ang mga tao to speakers area kay nagsaulog sila sa Sagayan Festival guys. So feeling model on the pita bisag wala na etsara sa Forda go bahalag unsa ang inyong istorya charing. Ganahan di ko diri mag-aura-aura kay tsada jud kaayo ang ilang forma sa ilang boots diri guys. So nanatanan nga produkto nga imong gipangitag unsa pa inyong gihulat guys panlaag na mo diri dapita kung kinsa matong Lanao del Norte guys. So nanatanan diri ning tsada jud kaayo siya laagan guys. Mo yung produkto diri sa tubod guys, mga saging and vegetables, fresh vegetables jud ang imong makita diri guys. So tsada pod kaayo ang ilang mga design no. So makita jud nimo guys. So more on saging jud sila guys kay mao man ni ang produkto diri sa tubod guys. So makita jud ninyo nagtipunog jud ang saging guys. Mao sad niya ilaha guys. Tsada sad ka ilang tawon mga basket So nindot pud kayo ang ilang dekorasyon guys. Ganahan kay kung maglanta-lanta ba kay colorful jud kayo imong makita diring dapitang lugar guys. So nakatawa lang jud ko guys kay naa akong silingan guys. And then kani ay pud siya guys is baloi and pink color jud ang ilang design no. So ayan, padayon lang jud gihapon ta og sorry aning mga kadaiyang boats. Ang anak guys is gikapoy na jud siya lakaw no. So naglingkod jud siya sa daplet. Lakaw. That jud kay ni nga boots guys. So mga mais, tsada jud kayo ang design nila guys, mais ang ilang produkto diri sa Salvador. So tsada kaayo ang ilang boots nga gihimok guys. So bahala katwad-tuwad na sila kung sa gilang lantaw. Basta ako for the go aura pa more charing. And mga pinya sa dangilang mga produkto guys, tsada jud kayo ang ilang dekorasyon diring dapita guys. O diri ra nimo makita tanang mga produkto nga imong gipangita guys. So laag na mo diri para makita ninyo unsa ka tsada ang mga bots nga ilang gipanghimo karon guys. So nice jud kayo siya, laag-laagan kay colorful jud kayo sa mata guys. Makita jud nimo unsa kanindot ang ilang gipanghimo. So di ara ni rampa na siya sa naay nasalaan jud guys nga taga-alien jud siya gikan guys, taga-alien. So gikan jud siya sa laing panita guys. Natingala jud mga tao guys ug naunsa ni siyang bayhanan guys. So gisirot lang jud nako ang time guys kay nakagawas man ta sa kwadra guys. Lain na jud kaayo sige lang tagpondo sa balay. So gawas-gawas pud ta usahay. So namtay bakti nga gibilin. So panalagsa ra man ta makalaag-laag. Kani siya guys, mga boats tanan nga mga boats guys. After celebration is baklasan ni siya guys. So sayang pud kaayo no di nato videohan for the go for the content. So kani siya guys, nindot kaayo siya lang tawon. There's a CCTV there and the top. There's a CCTV there and there is a eye center at the top. Charing. Tsada jud kaayo no ang mga dekorasyon nila guys. Sayang pud kaayo dili ning video. And then nakita na ko guys daghan liking kalabasa diri guys. Sakto kaayo kay wala koy utan dito sa balay. So bitaw guys, mo ni ang ilang produkto kalabasa. So watermelon, so mais, daghan og uban pa guys. Terus tubangan deta. Wala di oh. Lala. Kapoy kay kanak mo? Kapoy kay na. Ay, diri.
guys, siya pala. Lala. Li. Sulod Dito. Anak dia ra. Kung ako man ay papilion kung unsa ka tsada nga mga boats nga yung mga dekorasyon nila guys is tanan jud sila guys, mga tsada jud kaayo ang ilang mga dekorasyon, mga boats nga gipang himo guys, kay dili kumbiya sa yun ang paggamaan niya guys og mga produkto nga ilang gipa prepare tanan guys unsa ang naa sa ila guys. So very maka-proud jud kaayo no as atubudnon. We are so very proud nga ingani jud magsaulog sa anniversary diri sa lungsod sa Lanao del Norte guys. And bisag init kaayo guys, so padayon lang gyapon ta mag-video no. And talagsaun na jud siya mahitabo sa isa ka tuig guys, is once a year jud siya mahitabo guys. So wala jud tay puas mag tuyok-tuyok aning dapita guys, so maglantaw-lantaw. Kanang anak na nimo guys ang imong gisugo nga magkamera guys, so matik na maguyog jud ang kamera ana. So bahala na guys, for the go lang jud gyapon ko ani, balag ka sa limbat at paglantaw guys sa pating inita. Sa for the go lang jud gyapon ta, maglaag lang gyapon ta diring dapita guys sa talagsaun ning malantaw nato guys. So for the go lang gyapon sa ako nakita diri nga kabayo guys, so akong giduol og nay pawikan, and then aura na si Inday charing. So ayan na guys, nagagawas jud ang pawikan gikan sa dagat guys, napunta diri sa Malag guys. So ayan aura na si Inday, and then may horse sa likod guys. So tiningnan ko guys, ayan, malapit na ako sa kabayo guys, kabayo. And ang laki-laki pala ni horsey, ayan guys, picture ko dyan. At may nakita ko, bakit ang liit-liit? Dili sa kalupay ang akong anak guys, magpicture ko siya sa dako nga pawikan guys, na tingala din siya nga naabot gid ang pawikan diri sa Mala guys. No, pagawas namin anong dapita guys, so nakita na ko tanan ng mga boats guys, so dili na ako musulod guys, kay maulaw po ta musulod guys kapag video sa charing bitaw guys. Pauli namin diha kay mingaw-mingaw pa dyan siya guys, init magud kaayo, so tsada siya laagan kung magabi guys, kay diyan mo makita ang kadaiyang mga lights nila guys. So monkey monkey. May monkey. So nang-stuck sa Dino, kay kapag pag maglalaga ng pating inita kaayo magtalanta sa mga boats, panggutom day among mga tiyan guys. So nangaabog ni so ako ipakita sa inyo ang nag-represent sa among school sa Sagayan Festival, ang Chifirasi Kibanza National High School. The Kibanza National High School. To continue in this dance, the performers mimic war and show off their variety and expertise in the art of swordmanship.
para sa National High School. Wow! Na-feel ninyo na goosebumps mo? Diba, no? Over the years, makita nato how the Sagayan Festival improves from the costumes to the props to the performances. Wow, it's just a different feeling to see Sagayan Festival to be looking like this.